to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan ug ang conversion sa mga makasasala ug malig-on unta ang mga Kristiyanos, labi na mga Katoliko, sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo aron pagkabot sa tinuod nga kalinaw ug kabalaan sa kinabuhi. Labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagtabang nato dinhi. Labi na pinaagis pagpamalit ani atong mga slots para sa atong projects na unta bubuan sila sa Ginoo sa grasya, labi na sa kalig-on sa pagtuo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay sa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, ayaw isipa nga diyutay ragbili ang pagkastigo sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kun badlungon kaniya. Kay kasiguhon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug latuson ang tanan nga iyang gisagop ingon nga anak. Antusa ang pagkastigo kaninyo ingon nga kini gikan sa inyong amahan. Kay nagpaila kini nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. May anak bagod nga dili kastiguhon sa iyang amahan. Kun kastiguhon kita, makasubo kini kanato inay makalipay. Apan sa kaulahian, kadtong nakadawat sa maong pagpantun, makaani sa kinabuhing matarong o ganting malinawon. Busa ituboy ang nahuyhoy ninyong mga kamot, ug liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Subaya ninyo ang tulid nga mga dalan, aron dili mainutil ang tiang ninyong tiil, kundili mamaayo hinuon.
Paningkamutin ninyo ang pagpakigdait sa tanang tao ug sa pagkinabuhi nga balaan, kay gawas niini walay makakita sa Ginoo. Pagmatngon kamo nga walay usa ka ninyo nga mobiya sa grasya sa Dios. Ug matnguni nga walay usa ka ninyo nga mahisama sa mapait nga tanom nga motubo ug makahasol sa uban, pinaagi sa hilo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang kaluoy sa Ginoo malungtaron, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang kaluoy sa Ginoo malungtaron, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Dayga ang Ginoo kalagko, tibuok kong kaugalingon, dayga ang iyang balaang ngalan. Dayga ang Ginoo kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang kaluoy sa Ginoo malungtaron, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Maingon nga ang usa ka amahan maluoy sa iyang mga anak. Sa ingon maluoy ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya. Kay sayod siya giunsa kita pagbuhat, nahinumdum siya nga abog lamang kita. Ang kaluoy sa Ginoo malungtaron, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Apan ang kaluoy sa Ginoo gikan sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ug ang iyang katarong alang sa mga anak sa mga anak, diha kanila nga nagaamping sa iyang kasabutan. Ang kaluoy sa Ginoo malungtaron, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Si Jesus mibiya niadtong dapita ug mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng igpapahulay miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto ug sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa ng utana sila, diin man niya hikat-uni kining tanan, unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya, o giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria o igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas o ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babayi ani aman dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila motuo kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot niadtong pipila kamasakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila motuo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa akong pagpamalandong aning atong mga pagbasa sa Ebanghelyo, makalibog sad. Ang sa unang pagbasa niingon, kastiguhon kita sa atong amahan. Wa gyud kunoy anak nga pinangga nga dili kastiguhon. Mo nang antuson gyud nato ang mga latos kung latoso na ta. Pero diri sad sa atong tubag sa Salmo, ang kaluoy sa Ginoo malungtaron alang kanila nga mahadlokon kaniya. Yan, aday maluoy nga, maluoy kasi imong anak. Imo din latoson. Di ba? Hay may saktuan ni ron. Ang unang pagbasa o ang tubag sa Salmo or ang Salmo responsorio. Ang sa unang pagbasa, latuson gyud ta. Nya diri sad malungtaron ang iyang kaluoy. Oh, be. Wa mo sabot. Daghan na ta galibog. Bitaw. Ngutana ko sa Ginoo nako, Lord, unsa may tinuod ani yung Ginoo, all of the above. Tinuod. Mao na siya. Atong hinumduman nga matod pa ni Kristo og sa bisan gani sa mga pagbasa sa Old Testament, mga propeta, ang Ginoo musulti gyud nga ang pamaagi sa Ginoo dili parihas paagi sa tao. Lahi ang Ginoo ang iyang pamaagi. My way is not your way. Ingon siya. So unsa may paagi sa Ginoo sa pagkastigo nato? Dili pareha nang magdag latos kay usahay gamiton ra banis mga ginikanan. Naa pa diro ingos Biblia nga latuson gyud ang anak basta pinangga. Mao day na. Latos gani is Ginoo lahi. Unsa may latos sa Ginoo? Ang pagsugo nato. Suguon ta niya. Unya unsa may sugo niya nato? Higugmaa ang matag tao sama sa akong paghigugma kaninyo. Nya unsa may yang ipahigugma? Ang kaaway. Nya sayon ba higugmaon ang kaaway? Sayon dili.
Unya kay gisugo man ta. Gisugo man. Di mohigugma gyud ka. Sakit, mura ka gilatos. Pero wa ka latos sa Ginoo, gisugo ra kaniya. Nyag mosupak kas iyang gisugo, matud pas unang pagbasa og sa katapusan ba, og matnguni nga walay usa ka ninyo nga mahisama sa mapait nga tanom nga motubo og makahasol sa uban pinaagi sa hilo niini. Nya unsa may gaunaan ni? Paningkamuti ninyo ang pagpakigdait sa tanang tao ug sa pagkinabuhi nga balaan. Pakigdait yun sa tanang tao. Karon naataroy 2,000 Hail Mary karong adlaw. Mao ni ilang gipili. Mga buutan kay sila naong. Awa ko nag-ingon nga di sila buutan. Buutan sila naong. Puti, bronda, luhod gina sila kay 2,000 Hail Marys God. Ato ni sila rong tabangan nga mahuman ang ilang 2,000 Hail Marys nga buhi pa ni sila hangtod sa hapon, no? Unsa may tumunga na ang 2,000 Hail Marys, iampo ang tanang tao, ang tibuok kalibutan, ang matag tao nga gihigugma ni Mama Mary. Doon na ba'y tao nga gisalikway ni Mama Mary? Wa. Pulos gina niya gihigugma. Mauna ato siyang hangyoon to intercede para sa tanang tao. 2,000 Hail Marys. Ang pangutana ron aning 2,000 Hail Marys nga moapil na higugma ba mo sa tanang tao? Mayo kay nay usang ni tubag. Usara. Sige, kamong nanimba din pangutana. Sige, magyong simba kada buntag. Hago magyong mo din simba. Kinsa ninyo din ang nahigugma gyud sa tanang tao kanang di gyud masuko, dili gyud makigdumot, di gyud magyaw-yaw ta sa kamot. Tanawa. Ngano man sakit manggod. Sakit Pero mao na ang Salmo responsoryo nagpahinumdom kanato nga ang kaluoy sa Ginoo malungtaron. Unsaon man ta niya pagkaluoy? Kung mo padayon lang kitag higugma, iyatang lipayon. Haron malig-on tas paghigugma. Matod pa sa ikaduhang punto sa 8 Beatitudes kanang Matthew chapter 5. Niingon siya, bulahan kamong nagsubo kay lipayon kamo sa Dios. Napagisay-gisaad. Umari kamo kanako, kamong gibugatan sa inyong gipasan o papahulayon ko kamo. Pasabot, sa ato ding paghigugma sa tong isig katao, dili lalim. Matod pa sa Ebanghelyo dire, si Kristo nga nahigugma sa mga tao, iyang giayo ang masakiton, pag uli niya sa iyang balay o sa iyang dapit nga nagtubo siya dito sa Nazaret, gi-analyze siya, giingnan siya. Di ba ang panday man wa man ni grado, anak man ni atong Jose og ni Maria, kanang iyang mga igsoon, meaning close relatives man ang meaning anang igsoon, nga bang close relatives, kanang iyang mga igsoon, iyang mga kaliwat, kaila man ta anak, mga pobre man sana, wa man sana yung mga grado. Di ba? Kanya wa sila motuo, gisalikway nila si Jesus. Munang nakaingon, nakatuaw in taon si Jesus, niingon siya, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawa sa iyang kaugalingong lungsod o sa iyang kaugalingong banay. Kanabitang isalikway ka sa suod ni mga tao, sayo na dili. Kinsay kasagaran dili mo tagad ninyo. Kanabang dili gyud makig-istorya, dili gyud mo lingkod kay makigtabi, kinsa man. Kana gyud kuyog ninyo sa balay. Muna mo saylo-saylo lang nimo, saylo-saylo. Inigsod nimo mutan-aw ra na. Kamong mga asawa, kanang inyong bana, muna mo saylo-saylo ninyo. Subok kay pelandongon, no?
Ang pari magsigtagan, uy, good morning, ter, good morning, ter. Biliban ako ni mo, lipay kay kong niaka, ni simba ka, labi nagbuhugas kolekta, lipay kay ko ni mo, lipay kay ko. Pero igabot sa inyong balay, di yun, mga imong bana, lipay kay ko, nga nauli na ka. Wa lang, hilom lang, hapyods manok, tanaw sa cellphone, basas newspaper, wa yun ka, tanaw sa TV, wa yun, di kayo mo dungag kaon, ngaon na ta, di kayo magtingog ang uban, di ba? Nabantay mo na, sakit ba yan na? Pero ang sugo ni Jesus, sugo sa Ginoo, higugmaa gid na, higugmaa. Unya ayaw ka balaka, ako kang tagaag kalipay. Kinsa may mulipay nato sa atong paghigugma ni mga buangon. Dili nang imong gihigugma. Ayaw pangita dihag kalipay. Gikan sa Ginoo. Nya unsa may pasabot nga moabot ang kalipay sa Ginoo ngan hinato kun mahadlokon ta niya. Pasabot di unta ta mo supak-supak sa iyang sugo. Kanang nangutang nimo nga wa gyud mo bayad, makalipay na nimo. Kana bang magsigig saad niya kauban pa gyud mo sa organisasyon. Pulos mo mga 2,000 Hail Mary. Or mga lectors mo, or mga katikista mo, or mga Legion of Mary mo, mga lay minister, niya tungod lagi kay kauban mo, imo siyang gitagaag hinabang sa iyang kuha niya. Saad siya, sunod buwan bayaran, nasunod tuig na lang, wa lang yapon. Lipay ka na? Di, oy. Kada ninyo pangadji, ang imo ng intensyon, Ginoo in taon lamdagi, in taon ng panuhay dako. Bayad na taon. Agdupa-dupa na kanya, Ginoo in taon lamdagi, in taon ng makahinomdom ni siyang utang na rin ako. Sige ra ba nag-ingos Padre Siano, ayaw paningilan ng utang. Mao na, ayaw paningil, kay sugo man as Ginoo. Kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kapaita sa dana Lord, yung Ginoo ayaw kabalaka. Basta imo nang sundon, balusan ti kag gatusan kapilo. Mo na ikaluoy sa Ginoo, paras nagtuman siyang mga sugo. Ayan. Okay na ninyo? Adig yapon okay? Bahala mo diya. Muna si Jesus, pag sa likway niya, wa siya masuko, wa siya magdumot, ning hatag yapon siya gahom pag-ayo og mga masakiton, pero dili daghan ang iyang naayo. Nga naman, jutay ra may nituo niya, jutay ra say niduol niya. Ako bitaw, bisag-asa ko karon panahon na, matod pas in history has in English, modesty aside, saway paggarbo ba, reality gini siya nga, bisag-asa ko muadto karon nga mga parokya nga layo dinhi, purting pinikturay gyud. Mo na sa una mag-estimate ko, magmisa ko dito, sige kana sunod mo na akong misa, makaya ra na. Makarealize ko dili day kaya. Nga naman, inig humagmisa, pila pa man sad ka minutos ang pinikturay. So di na ko ma-estimate na ang kuan. Nga bisan pag labi naiagian nga mga daghan-daghang tao, inig human itong pinikturay sa venue sa gimisahan, inigawas na ako nasad sa kapilya baka o simbahan, tuan na say mo sugat, pa-picture, igabot unan, tuan na say magpa-picture. Madugay. Purting piniktura niya magkirig-kirig pa. Kita na dyan ko padir, kita na dyan ko padir. Anak-anak. Pero dinhi sa parokya. Dinhi ba? Wa yun magpa-picture eh. Wa yun. Wa gani magkirig-kirig. O ginala na nas padir. Wa yun. Labi na diha sulod. Kana diha sulod. Diha. Wa uy. Di na magani hapit managad. Reality na siya. Pero angay ba na akong basihan nga ako mahiubos? Dili ay. That is kamatuoran man na. Gisulti naman na ni Kristo. Nya mao sad na yung mga latos nga akong dawaton. Ano bang makaingon sa ka, mao ni makapapurify sa akong gugma.
Mupadayon ba kag higugma bisag gisalikway na ka, in quotation ba, dili man tingali intentional nga gisalikway, pero kada bang maka-feel ka nga wa nakapansina, makahigugma ba kag padayon. Mo na ako padayon na jud kong mohigugma, gani mas maghuna-huna ko ni anang tawhana unsay akong buhaton nga maayo sa panahon nga di na siya mutagad nako or buhatan ko niyag sakit. Abot, nakaproba mo din kabantay mo, basta na gani tao mohimo na kog sakit, pasakitan ko ba, the more hinoon nga muhatag kog nindot anang tawhana. Wa mo kabantay, bantay. O wa mo kabantay, bantay. Bisan pas akong nindot nga buhaton kasagaran, kay kining tawhana wa nam ni kauyo nako, gipasakitan naman ko, bisan pa sa nindot na kong buhaton kasagaran yung mahitabo, dili lang dinhi, apil lang atos laing mga lugar o kaniadto pa akong gibuhatan, bisan pa sa nindot nga kong buhaton, di lang gyapon ko i-appreciate. Tinuod yun, taghana di na nako maihap sa akong tudlo, sa akong kamot og tiil ang mga taong nagbuhat ani. Pero sa akong experience, the more na hinoon kong magsigi pag yung buhat og nindot, niyang mabuhat ani kasagaran yun kanang akong mga suod, kanabang duol sa akong kinabuhi, kanabang ako yung gihatagan sa tanang pagtagad. Tinudan na na. Di lang ko mo detalye kay inyo ra ba ning ipost sa social media. Pero mao na akong nasdangatan, mao na nga matud pa diri sa unang pagbasa, dawatan ng mga latos kay naay nindot nga mahitabo sa imong kinabuhi. Ang tanawa karon unsa may nahitabo sa akong kinabuhi, isipare. Di ba? Nindot ba ang akong nabuhat dinhi sa San Vicente Ferrer? Naranan ninyo. Ang akong nabuhat sa simbahan, nindot ba? Mao na. So kanang tao nga kamaong mudawat o kasakit nga maoy bunga sa iyang paghigugma, mao nang mga tawhana ang nindot kay impact sa kinabuhi sa katawhan. Pero kanang tao nga maghuwat yung daygon, kanang mga tao nga murabag social media ba mo mag-agad gyud sa mo like, mo follow. Ingon bitaw naman tay kuan, naman tay madawat sad nga reward anang naang YouTube, kanang Facebook, wa pa ko kay baw na abay ni sulod Facebook, wala pa. Sa YouTube na tay madawat. Sa una, kuan ra na siya mga 20,000 kada buwan, nahimong 40,000, karon nahimo ng 90,000. Kay nidaghan-daghan naman, usahay mo 100 pa kapin kada buwan. Karon na obserbahan na sad sa atong mga IT, siya pader nag-anam na sad kagamay. Para sa una ana, karon kuno ana, ngano kani pader nako, wa ta magsalig ana. Bisag usa na lang kabuk mo view nato, okay lang. Basta padayon ta para sa tibuok kalibutan. Nya nasay mo ingon ako, Father, kani bang vlogger ba nga mokuha sa imong humili, mas daghan mag-view, Father? Ang imong viewers niabot pag 2,000, nang iya 15,000 na. Sa pila pa lang ka oras. Nakay sagday na, ilasan na. Napaginingon, kani pa diray tag 100,000 na viewer ani. Ang iyang gi-vlog, ang imong mga humili. Dako na kay ning nadawat pa dir. Ni share ni siya nimo. Nako, wa man ganina mo takes nako. Sagdi lang kay ila ang kwarta, ako ang grasya. Yeah. Pero sakit ba ya? Nga naman, nagkinahanglan ba ya tag kwarta diri para mahurot ning ato mga slots, no? Amo na, bahala nagdi mo view, palit mo slot. Salamat na sa gong ha.
bisan sa ka krisis sa panahon karon dili kita pakyason sa atong Santo Niño nga piyesta. Nagbudget ato og mga 1.5 million ang atong nagasto. mao na ni ang total 1,520,281.50 centavos. Nya nga ato atong ipamaligya nga slots 15,000 katag 100, so 1,500,000. Pero nahalinan man sa tag sa ni pagkwenta ang amount na ako ang nahalin na itong slots ni abot pod og 15,650 ka slots. Pakpak. So ang figure ani 1,565,031 pesos and 82 centavos. So napatay gamayng excess nga 44,750 and 32 centavos. Pakpak lang yapon. Nagi-excess niya sa atong kuan, sa atong kaning dopes para sa pagtukod sa atong kumbento, ang atong kanini ang halin as of yesterday, di pa kayo daghano pero sige gyud tubo 18,723 ka slots na. Pakpak yapon. Naapay 36,277 ka slots, tag 1,000 per slot ang available. Kagabi nakig-meeting nako sa atong pastoral council, sa finance, sa mga contractors niya na sa tuy pastoral. Akong gipa-estimate nila, akong gi-maximize ang ilang mga view bakay sila may mo construct niya. Ato raman sad sila kasagaran diri nga mga parishioners, kasagaran sa daan ato. Sila gintanan pulos gyud ni mga nagtrabaho sa atong parokya og nagtabang nato dinhi. Mao na ningon ko tagay ko ninyo conservative nga before sa detalyado nga kaning costing, tagay ko ninyo og assumption nga conservative nya ayaw mo pamakak kay kana ganing ni abya mo dinhi inyo biya ning parokya mo biya rabya ko kamoy mo construct pero kamo rasad maoy mo pahimos ani nya ning hatag sila nga kuan sa ani karong atong project nga 3-story building na mo average og 280 square meters kada floor, mo abot ko no ang ilang conservative pasabot di na ni musaka pa ana kung dili muos-os, posible pag yun nga muos-os ni siya. 35 million ang cost aning maong project. 35 million. Unya naapatay 36,277 slots nga available. Kung hotdon ninyo palit, balinig 36 million. Humanda yun ang atong kuan, atong kumbinto. Nganong nang hingoy abman mo? Kapoy no? Kapoy hunahunaon. Pero mukalit ba lang ni siyag daghan? Depende kung kita magtuman sa sugo sa Ginoo. Ang imong usa ka slot nga paliton sa imong kinabuhi o kitang tanan mamalit, kitang tanan nga nahigugma sa simbahan o bisag kamong tanan nga akong mga parishioners online o territorial mopalit lang mo tag sa ka slot, sobra gud mo sa 1 million nga maminaw kada adlaw. O mopalit lang mo tag sa kaslat, so naatay 1 million kaslots nya 36 ragon ni 1,000. Mura magdi mo maminaw. Pero pila ka ni ining 1 million more or less nga maminaw kada adlaw or mobyo ang musalikway sa atong gihangyo, no? Pero si Kristo igo na niya bisag naalay usa or 12 nga mudawat niya, igo na
makalipay na. Ug wa gyud mo dawat, gilansang na gyud siya sa cross, okay ra gyapon. Nagilingi ana imong tupad. Ing na lingi ba? Ing na mosalikway kas gi baligya ni Father o dili? Ing na kana. Lingi ba? Ang kanang wa mulingi ni salikway na. Pangutan ba ing na musalikway ka nang gibaligyang Father o dili? Sa to pag di ka musalikway, palit ka. Igsunod si mana, horot na ning 36 ay. Horot na gyud. Pero pila ra may mo dawat sa ako nang gikaingon matud pa ni Kristo isalikway kita. Pero naasay mo dawat. Congratulations sa mo dawat, ha? Sige. Nindog na ta katong mo dawat. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, si Jesus gisalikway sa iyang kaugalingong katawhan apan nagpadayon ang iyang paghigugma o pagluwas kanato. Busa malaumon kitang muingon, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan maisugong musangyaw sa pulong sa Dios ug puy-an nila kini sa tumang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga Kristiyanos matinud-anong musangyaw sa pulong sa Dios ngadto kanila nga walay pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga misyonero magmapailubon og dili kawad-ag paglaom diha sa ilang pagsabot sa mensahe sa Dios ngadto sa mga dili maabi-abihong dapit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton og sila nga nabug-atan na sa mga palasanon sa kinabuhi, makakita sa talagsaong gugma o pag-amuma sa Dios, pinaagi sa ilang nagpakabanang pamilya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa kalinawng tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Langit nung Amahan, tuburan sa grasya o gugma o kaluoy, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma o pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kining pino, kining
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanim. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa wayhono nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit dong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. We are made for service, to care for all men. We are made for love, both time and again. The love that we live through sorrow and pain. A love that will never die with strength. God sent His Son to show us the way. One who shared His love every minute of the day. One who gave His life that we might live, and His Spirit to help us through the years. Life can be so lonely when nobody cares. Life can be so empty when nobody shares. But if man gives himself to help other men, the happiness of Christ will live within. But if man gives himself to help other men, the happiness of Christ will live within. Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo, pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos non nga panalipod. Apan mahitabo ra ni siya kon musugot ta nga latuson tas Ginoo. Pasabot,
ato gyung tumanon ang mga sugo sa Ginoo, labi na gyud ang paghigugma sa tanang tao bisan pag sakit na kaayo. Niya, salamat sa nahigugma nato, bisag sakit nas bulsa, sigil niya pugpalit og slot. Salamat, no? So akong usbon ang DOPS nahalina nata og 18,723 ka slots, na apay 36,277 nga slots available nya sa ato sad nga kaning special slot nga humana man ang ato sang kwintada nahalinan tag 15,650 ka slots nya kay naamantay kana ganing gasto nga mahog sa 15,200 ka slots na atay nahibilin nga mga ni excess nga mga pila man sa ni pagkwenta 447 ka slots or 44,750 and 32 ka slots. So niining tanan atong hatagag masipang pakpak pasalamat ang Ginoo og ang tanan nga namalit, kamong tanan nga namalit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maalaw sa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Mangluhod. Salutares Hostia, qui celi pandes Hostio, vila primum Hostilia, darur ven auxilium, onem plenoque Dominum, et semblita gloria, vivit accidente minum, nubis tuneum in